Tungod sa kakulangan sa classroom sa anaa sa 21 ka pampublikong tulunghaan sa General Santos City ang nagpatuman og shifting sa klase. Ani ang report. Tulo ka shift sa klase ang gipatuman sa HN Kahilsot Central Elementary School sa Barangay Kalumpang sa General Santos City. Ang unang shift magsugod sa alas 5:30 sa buntag hangtod sa alas 12:15 sa udto. Sunod nga shift alas 12:20 sa udto taman sa alas 6:40 sa gabii. Samtang whole day alang sa grade 1, 2, 3 o grade 6 students. Sumala sa tagdumala sa maong tulunghaan, kinitungod sa kadaghan sa mga estudyante. Gani sa grade 4 ug 5, miabot na og 14 ang class sections nga mogamit sa 7 lang ka classroom. Busa nagpatuman na og localization ang eskwelahan kung asa gi-prioritize nga maka-enroll mao ang mga residente sa barangay ug duol sa eskwelahan. Kulang mi classrooms, ma'am. That's why shifting siya. Kami, diri sa Kahilsot, usually among estudyante is from the Barangay Kalumpang lang yun na siya. Gani bisan mga magtutudlo, shifting usab. Sumala sa principal, ginasunod nila ang DepEd Order No. 5 and 10 kung asa anaalang sa 6 ka oras ang igahin sa teachers sa pagtudlo. Different teachers. Si teacher, morning session lang siya. Tapos, pagka-afternoon, wala na siya klase. Si afternoon, wala po siya klase sa morning. Bali, nag-follow me atong DepEd Order No. 5 o 10. Hinuon gikalipay kini sa mga teacher. Yung time na mag-prepare kami ng mga materials sa lesson is nagagawa namin every afternoon. So mas maganda rin siya, nakakapagpahinga kami, nagagawa namin yung mga gawain namin sa bahay. Paborsab ni ini ang mga ginikanan ug estudyante. Mas okay sa kong morning kay para makatulog ko good to para na pahaway. Wala na problema kung maugin ay dapat buhaton kay ngano. Sa kadaghan sa estudyante, ang mga maestra manggod ang nakabalo kung unsay dapat nila buhaton sa mga estudyante. Sumala sa DepEd Gensan, gipatuman ang shifting sa klase sa 21 ka public school sa syudad. Panawagan nila sa mga ginikanan nga kung mamahimo sa duol nga eskwelahan sa ilang balay i-enroll ang ilang mga anak. Kung saan malapit yung eskwelahan na yan at hindi naman nalolocate dyan ang residence mo, baka pwedeng ang estudyante mo ay doon mo i-enroll sa kung saan malapit sa'yo. Sumala sa DepEd Gensan, as of August 13, 2024, kapin 10,000 ang enrolled sa kindergarten, halos 80,000 sa elementarya ug kapin 46,000 sa junior high school sa mga pampublikong eskwelahan sa syudad. Kauban si Gary Balantay sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.